Hello everyone. So dugay-dugay jud kung wala nagpakita sa akong video guys. So karon mag voice over lang man ta karon. So kanang nagkitinga mo guys kanang nagputos ni akong buhok og sa cellophane nga plastic. Kay akong gisawayan to guys katong naay sa nakit-an ako sa TikTok nga conditioner og suka. Sa akong gigamit ay guys duha ka sachet nga cream silk nga green og upat ka kutsara nga dato puti nga suka. Then gitry na ako guys kay akong buhok December ako ni siyang gipariban, then medyo sa tumoy medyo sunog siya ba murag siya nalain jud siya sa tumoy guys, lahi ra jud siya, dili siya i-reban. Then ako siyang i-try, so I hope nga mo effect siya para nako guys sa akong buhok no, kana akong gisundog-sundog nga nakit-an ako sa TikTok. So nagabuhat kog mamama ni akong buhok, mao akong gipunas-punasan og nipis ra pud siya nga sanina. So hinaot jud unta nga makuan siya guys, ma-effect jud siya nako. So namana siya guys, mo ni siya guys. Ako ra siyang gi kuan sa akong kanang kamot kay humok jud siya kaayo. Humok siya kaayo guys, nice siya pero mura lagi to, murag ang akong problema sa tumoy ra lagi kay nalain jud siya tan-awon. So hinaot ko nga mo effect siya na. So mura to guys. So sa pagkakaroon murag na-enjoy ko akong gisulay-sulayan akong buhok sa akong kamot ba kay humok siya kaayo. So mura to guys, please subscribe, like and comment, click the notification bell para ma-update mo guys kung na may bago nga upload na video. Sorry kung tagsar jud may maka-upload guys. Bye everyone.